Kami ay nagbutas. Panulong sa balay. Igo na lamang sa pagbakho ang asawa sa 74 anyos nga mananagat dihang nakabsan sa kinabuhi ang bana ni ini human nga namising kagahapon sa hapon. Nagpakitabang pa sa Brigada Mati ang pamilya nga makit-an si Tatay Narciso Formentera nga residentes Purok Shoreline Guang-Guang Barangay Dahican. Kahibalo ang nanagat kini sakay sa ihang bangka sa kadagatang bahin sa Guang-Guang. Sumala ni JR Formentera, anak sa biktima, nakit-ang wa nay kinabuhi sa kabakhawan ang iyang amahan o posible matod pa kining giatake sa high blood samtang nga namingwit. Nahumol sa kuan sir, sulod, tubig. Oh, kaya yung bangka nasudlan na magtubig. Sa sir, katakilid na tapos ang iyang isa ka paa na nasa dagat. Iyang ulo napaslak na silalom sa bangka. Sa karon, maglisod pa sa pagdawat ang 67 anyos nining asawa tungod kay bisan sa kapobrehon naningkamot kini nga mabuhi sila sa matag adlaw pinaagi sa pagpanagat. Kami nyo namin wala mong kunya ilang si sir. In the heart of changing lives, kini si Brigada Renicanoy, Brigada News.